Giunsa og kanus ami nagsugod og pamuhi og mga baboy. Hello mga moms, maayong gabi kanatong tanan. Karon no ako lang i-share sa inyo giunsa namo pagsugod sa akong bana sa pagpamuhi og baboy. Nagsugod mi mga moms no way back 2020 panahon sa COVID katong usop pa gyud ang quarantine. Tungod kay wala mi laing lingaw sa akong bana ug naami gamayng natigom, nakahunahuna siya na maghinay-hinay og pamuhi og mga baboy. Una mga moms, nagtukod mi og gamayng kulungan na sakto lang yun sa among 7 ka baboy na una namong gipalit sa among silingan. Kaning 7 ka baboy mga moms, among giatiman sulod sa 4 ka bulan og didto mi nagkuha sa among permerong anay na among gipangalan og si Malug. Og sa wala lang damha mga moms, wa mi nagtuo na amo ang gamayng lingaw panahon sa COVID, mahimo day namo karon usa sa among source sa among panginabuhian.